Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsing nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Job chapter 22 verse 21. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, pakig-uyon karon sa Dios ug magmalinawon ka ug moabot diha kanimo ang maayo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa atong pagtuon niini nga teksto gikan sa libro sa Job mga kaigsuonan, nindot kayo nga ipadaplin una nato ang atong mga naandan nga mga idea, mga taphaw nga mga pananaw niining kamulong nga kapanahunan. Tungod kay nagkinabuhi kita sa kalibutan karon, diin ang mga tao desperado kaayo nga makabaton og kalinaw. Unya ang mga tao naningkamot nga makaimbento og mga mekanismo aron lamang makabaton og kalinaw, kahilom ug seguridad. Ang tao nagtan-aw sa mga politiko, nagtan-aw usab ang tao sa siyensya, nagtan-aw sa edukasyon, nagtan-aw usab sa entertainment o kalingawan aron lamang makabaton og kalinaw niining kalibutan. Andiyat dili nato malimod ang kamatuoran nga ang tawo wala gayoy kalinaw bisan pa og maningkamot siya nga makabaton niini. Wala gayoy kalinaw ngano man mga kaigsunan. Ang atong teksto niining taknaan naghatag kanato og diagnostic nga tubag. Ang problema sa moderno nga tawo dili lamang politikal o sosyal kundili theological mga kaigsunan. Walay kalinaw ang tao gumikan kay wala siya makaila sa Ginoo. Estranghero siya sa iyang magbubuhat. Estranghero siya sa Dios nga mo'y naghatag kaniya og kinabuhi. Adunay tulo ka bahin ang atong pagpamalandong niining taknaa ug hinaot nga tabangan kita sa Ginoo sa atong pagpadayon sa pagtuon sa iyang pulong. Mudangat na kita sa unang punto. Ang universal nga kahimtang sa mga katawhan, estranghero sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan nga atong tun-an ang atong pagtuon sa kung asa nagsugod ang Biblia. Dili sa pagsugod sa pagtuon mahitungod sa kalipay sa tawo, kundili mahitungod sa pagkahulog sa tawo sa kasalanan, sa kalaglagan sa tawo. By nature mga kaigsuonan kitang tanan mga estranghero sa Dios. Karon kinahanglan nato nga klaruhon kini mga kaigsuonan. Wala ko nagingon nga ang tawo dili maghisgot mahitungod sa Dios. Ang tawo muhisgot pod mahitungod sa Ginoo, pero aduna sila'y hanap og sentimental nga idea mahitungod sa higher power or puwersa or tawo nga anaa sa itaas. Nakadungog ang tawo mahitungod sa Dios. Posible gani tingali nga mutambong sila sa panagsimba, panalagsa, apan sumala sa gipahinumdom kanato ni Apostol Pablo, ang natural nga tawo nahimulag sa kinabuhi sa Dios tungod sa ilang pagkawalay kaalam, tungod sa kagahi sa ilang mga kasing-kasing. Mao kanang giingon sa balaang kasulatan mga kaigsuonan. Ang natural nga tawo dili gayud makahulma og tinuod nga konsepto mahitungod sa balaan nga Dios. Dili gayud niya ma-imagine nga ang hustisya sa Ginoo dili gayud mabali, nga ang Ginoo nag-require gayud kanato og 100% nga pagsunod sa tanan niyang mga sugo. Dili ka na masabtan sa mga tawo kay mahilig magud ang tawo magpalusot. Ga-imagine ang tawo nga ang Dios murag dako lang og gamay kaniya.
Iyang gi-imagine nga ang Ginoo mura og lolo nga manggihinatagon, lolo nga masinabtunon nga dili makamaong masuko, nga murag musabot lamang sa sala. Matud pa sa usa ka magwawali nga si John Owen ang iyang giingon, ang usa ka tawo mahimong mutan-aw sa langit kung kini puno sa mga bituon ug makakita sa ilang katahom. Apan wala siya'y nahibaw-an sa ilang gidak-on, gilayon o dagan, gawas kun magtuon siya sa astronomiya. Sa susamang paagi ang usa ka tawo mahimong adunay kinatibuk ang idea bahin sa Dios, apan wala siya'y nahibal-an sa iyang mahimayaong mga kahingpitan, gawas kun siya tudluan alang sa kaluwasan pinaagi sa espiritu. Ug miuyon gayud ako kaayo sa giingon ni John Owen, mga kaigsuunan. So by nature, ikaw ug ako buta sa tinuod nga kinaiyahan sa Dios. Ug tungod kay wala nato mailhi ang Ginoo, nakigbatok kita kaniya, mirebilde kita kaniya. So kinahanglan gayud nga sa walay lipod-lipod, mga kaigsuunan, atong uyunan ang giingon sa Biblia sa Romans 8:7 nga ang unod nun nga hunahuna pulos lamang pagdumot batok sa Dios. So duha lamang ang kapilian. It's either higala ka sa Dios nga nakaila gayud kaniya, adunay relasyon kaniya, or rebelde ka nga nakigbatok sa pagdumala sa Ginoo, sa iyang government. Walay naa sa tunga-tunga, mga kaigsuunan. Mao kadto ang unang punto. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang gisugo sa Ginoo nga makaplagan nato sa atong teksto. Karon nga nasayra nato nga ang tawo estranghero sa Ginoo, unsa man ang tambal niini, mga kaigsuunan. Ang atong teksto nagaingon, pakig-uyon karon sa Dios. So dili kini suhestyon lamang, mga kaigsuunan, dili kini casual nga sugyot lamang, kini usa ka sugo nga kinahanglan natong sundon dayon. Dili na kini langan-langanon pa, mga kaigsuunan. Ug mao kini ang sugo nga nag-ingon nga makig-uyon kita sa labing hataas nga Dios. Makig-ila-ila kita sa labing hataas nga Dios. Ang Dios nga balaan kayo sa nga tanan, nga adunay pagdumot sa sala sa mga katawhan, nga naninganti sumala sa iyang balaan nga kinaiyahan, nga iya gayod nga pagasilutan ang mga makasasala nga nagdumili sa paghinulsol sa ilang sala. Apan matikdi, mga kaigsuunan, ang kahibulungan kayo nga ebanghelyo sa atong teksto. Unsaon man nga ang guilty nga makasasala, hugaw kayo nga rebelde, makaila sa balaan nga Dios, makauyon sa balaan nga Dios, makiguli sa balaan nga Dios, Dios nga gidescribe sa Biblia ingon nga kalayo nga musunog. Ang tubag makaplagan lamang gayod sa atong Ginoong Hesukristo. Gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon diha sa iyang anak nga si Hesukristo. Matud pa ni John Calvin sa iyang libro nga ang title Institutes, ang iyang giingon, kay diha lamang gayud sa nawong ni Kristo musidlak ang himaya sa Amahan, uban ang makabag-ong gahom, gawas kaniya ang Dios tuburan lamang sa kalisang. Tinuod gayud kana, mga kaigsuunan. Aron mailhan nato ang Dios, kinahanglan nga mailhan nato ang atong Ginoong Hesukristo. Kinahanglan nga makita nato nga didto sa cross sa Kalbaryo, ang Dios diha kang Kristo nakig-uli sa kalibutan ngadto sa iyang kaugalingon. Iyang gipasiguli ang kalibutan nganha sa iyang kaugalingon nga wala gikwinta ang ilang kalapasan ug kasalanan bato kanila. Apan ang pangutana, mga kaigsunan, unsaon man nato sa pagkaila sa Dios? Kung mailhan gayod nato ang Ginoo sa tinuuray gayod, kinahanglan nga atong buhaton ang mga pamaagi nga gitakda sa Ginoo diha sa balaang kasulatan. Una, kinahanglang basahon nato ang Biblia. Dili nato basahon kini aron lamang masatisfy ang atong curiosity o aron lamang masayra nato ang kasaysayan. Atong basahon ang Biblia ingon nga love letter sa atong Ginoo. Ingon nga sulat sa Ginoo ngari kanato. Ingon nga pagpadayag sa Ginoo ngari kanato aron mailhan nato siya. Ingon nga gamhanan nga Dios, ingon nga mahigugmaon nga Dios, ingon nga Dios nga puno sa grasya. Ikaduha,
kinahanglan nga makugihon kita nga maminaw sa pagpasabot sa pulong sa Ginoo sama sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan. Kinahanglan nga paminaw nato ang pagwali sa pulong sa Ginoo nga muabli usab kita og Biblia aron atong masuta kung ang gitudlo sa magwawali anaa ba gayud sa Biblia. O kinahanglan nga walay lipod-lipod natong atubangon ang atong kasing-kasing. Gumikan kay ang pulong sa Ginoo mao ang naga-expose sa tinuod nga kahimtang sa atong kasing-kasing. Ikatulo, kinahanglan nga magampo kita nga ang Ginoo, ang balaang espiritu, maghatag kanato og kalamdagan aron atong masabtan ang iyang pulong. Gumikan kay kung dili mulihok ang balaang espiritu, dili gayud nato masabtan ang iyang pulong. Matod pa ni Charles Spurgeon, mga kaigsuunan, ang iyang giingon, ang pagkaila sa Dios mao ang labing taas nga siyensya. Apan kini nga kahibalo dili matun-an diha sa mga tunghaan sa tawhanong kaalam. Kinahanglan kini nga ipadayag ngadto sa kasing-kasing pinaagi sa Espiritu Santo. And I tell you, my dear brethren, kung dili mulihok ang balaang espiritu, dili gayud nato masabtan ang pulong sa Ginoo. O kinahanglan gayud nga dili nato daginutan ang Ginoo. Kinahanglan nga ato gayud nga paningkamutan nga mailhan nato siya pinaagi sa iyang pulong. O kinahanglan nga magampo kita kaniya sumala sa pagpadayag niya sa iyang kaugalingon sa iyang pulong. Atong paminawon ang Dios nga makig-istorya kanato pinaagi sa iyang pulong ug mutubag kita kaniya pinaagi sa mga pagampo, muduol kita sa trono sa iyang grasya nga adunay pagsalig sumala sa iyang gisaad sa iyang pulong. Ug matikdi mga kaigsuunan ang giingon sa atong teksto, pakig-uyon karon sa Dios. Take note, karon, dili ugma, dili sa sunod semana kundili karon mga kaigsunan. Dili ingon og maghulat ka kung kanusa ka matigulang ug hapit na kang mamatay. Ang giingon sa Ginoo karon. Di biya ta kasayod kung makaabot pa ba kita og 90 anyos o 80 anyos mga kaigsunan. Pero ang giingon sa Biblia karon dangop sa Ginoo. Ilha ang Ginoo sa imong kinabuhi. Wala ka ba masayod nga basin og gidala ka sa Ginoo sa imong kamulong nga mga problema ug pagsulay, sa imong kamulong nga balatian, sa imong kamulong nga kabug-aton, gumikan kay ang tumong sa Ginoo, imo siyang mailhan pinaagi niining mga butanga. Sa himsog ug hamugaway nga kahimtang nimo, gibungol-bungulan nimo ang Dios, wala nimo tagda ang Dios. Karon adunay laing pamaagi ang Ginoo aron ikaw maaghat sa pagduol ug pagdangop kaniya, igsuon ug higala. Ayaw ug usik-usiki kini nga kahigayunan, kini nga oportunidad, basin og ang mosunod niini paghampak na sa Ginoo pinaagi sa kamatayon ug wala na gyud ikay tsansa pa nga makaduol kaniya ug makadawat sa iyang grasya sa kaluwasan. Mao kadto ang ikaduhang punto, mudangat na kita sa ikatulong punto. Ang mahimayaon nga resulta sa atong pagduol sa Ginoo ug pag-uyon sa Ginoo. Unsa man ang resulta? Kalinaw ug kaayo alang kanato. Mao kini ang giingon sa atong teksto. Pakig-uyon karon sa Dios ug magmalinawon ka ug muabot diha kanimo ang maayo. Adunay kalainan ang tinuod nga kalinaw ug peke or mini nga kalinaw. Kinahanglan gayod nga masayra nato, klaro kaayo ang Biblia nga nagaingon, nga walay tinuod nga kalinaw alang sa mga taong dautan. Adunay mini nga kalinaw mga kaigsunan, pero kining mini nga kalinaw, murara ka na og sleeping tablet nga ato lang gipakatulog ang atong konsensya. Ang tawo nga dautan, duna kunuhay siya'y kalinaw, pero iya lang gipakatulog ang iyang konsensya. Ug naghunahuna siya nga independent siya gikan sa Ginoo. Pero ang tinuod nga kalinaw sa magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo, doon na siya ay kalinaw, gumikan kay nasayod siya nga ang iyang sala gipapas na pinaagi sa dugo ni Kristo. Gipakawalay sala na siya atubangan sa Ginoo. Giisip na siya nga matarong pinaagi sa pagtuo, pinaagi sa dugo ni Kristo ug sa iyang pagkamatarong. Nasayod ang tinuod nga magtutuo nga na-reconciled na siya.
na pasag-uli na siya ngadto sa Dios. Dili na niya kaaway ang Dios. Ug kana ang hinungdan nga aduna siya'y tinuod nga kalinaw. Ang tawo nga daotan mahilig mag-relax-relax, naningkamot sa tanang mga pamaagi aron makabaton siya og kalinaw. Pero ang iyang kalinaw mga kaigsuunan mini temporaryo lamang. Muralag inom siya og sleeping tablet gipakatulog lamang ni ang iyang konsensya. Pero ang giingon gayud sa Biblia sa Isaiah 57 verse 21, walay kalinaw nag-ingon ang akong Dios alang sa mga dautan. Kinahanglan nga mailhan nimo ang Ginoo higala. Pinaagi kang Kristo. Diha kang Kristo, adisir ikaw makabaton og tinuod nga kalinaw. Aduna may kagubot niining kalibutana, posible nga malisang ikaw sa balaod sa Ginoo, ang paghukom sa Ginoo, maghatag kanimo og tumang kahadlok, apan magpabilin gihapon nga gahi ang imong kasing-kasing ug magdumili gihapon ikaw sa Dios. Gawas lamang kung pulpugon sa Ginoo ang gahi nimo nga kasing-kasing. Gawas lamang kung ipakita sa Ginoo kanimo ang kaambong ug katahom ni Kristo. Mao lamang kana ang makapalanay sa gahi nimo nga kasing-kasing ug makapabag-o sa imong pagbati mahitungod sa Dios. Mudangat kanimo ang tumang kaayo kung mailhan nimo ang Dios, kung makig-uli ikaw sa Dios. Unsa man kini nga kaayo mga kaigsunan. Well, kung ana kanimo ang Ginoo, ang tanang maayo ana kanimo gumikan kay ang Dios maayo kaayo. Sumala pa sa giingon ni Pedro sa 2 Peter chapter 1 verse 3, gihatag niya kanato ang tanang mga butang nga may kalabutan sa kinabuhi ug pagka-Diosnon, pinaagi sa pagkaila kaniya. So atong tanawon kung unsa ang mahitabo sa usa ka tawo nga adunay relasyon sa atong Ginoo, nga tinuod gayod nga nakaila sa Ginoo. Ang iyang sala mapasaylo sa kinatibuk-an gayod. Pagaisipon siya nga legally matarong atubangan sa hustisya sa Dios. Isipon siya nga walay sala. Ang iyang dautan nga kinaiyahan, anam-anam kining mahimong balaan. Anam-anam nga mahimo siyang putli. Ug ang iyang kamulong nga corrupt nga kinaiyahan, dunot nga kinaiyahan, manam-anam og kahinlo, ug ang iyang perspektibo alang sa eternidad, mahimong hayag mga kaigsuunan. Murara ba kini og bata nga makalilimos nga nagpuyo diha sa mga kalsada, walay ginikanan nga nagatiman, walay mupakaon kaniya og tarong, luoy kaayo ang iyang kahimtang. Nakadungog siya mahitungod sa hari nga nagpuyo sa palasyo, pero ang iyang paghuna-huna sa hari makalilisang, hadlo kaayo, istrikto, mupiriso og mga tawo nga misupak sa balaod. And then one day, ang hari mismo nakadungog mahitungod sa bata nga walay nagatiman kaniya, ug gikuha siya sa hari, gidala siya sa palasyo. And then nabag-o ang dagan sa iyang kinabuhi, gumikan kay ang hari, dili man day istrikto, maayo man di ay. Gipakaon siya og duro, gibistihan siya, giatiman siya, isip usa ka anak, giisip siya nga anak sa hari. So anam-anam nga nausab ang iyang pagtan-aw sa hari. Ang kahadlok niya sa hari nawala, gumikan kay ang hari, dili di ay istrikto, dili di ay mangtas. Nahitabo kini gumikan kay nailhan na niya ang hari. Higala mo kini mahitabo kung ang usa ka makasasala nga guilty atubangan sa Ginoo, takos sa tunglo ug kapungot sa Ginoo, takos nga pagasilutan, takos nga pagahukman. Apan kung mailhan niya ang grasya sa Ginoo, mailhan niya ang gugma sa Dios diha kang Hesukristo, mailhan niya kung giunsa nga si Kristo mao ang nagantos didto sa krus sa Kalbaryo, siya ang mibayad sa kinatibuk-an gayod sa kantidad nga gipangayo sa hustisya sa Ginoo. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Kung masabtan ka na sa usa ka tawo, mawala ang tanang kahadlok. Mawala. Gumikan kay ang Ginoo mahigugmaon kaayo, puno sa grasya. Si bisan kinsa nga makasasala nga maghinulsol ug mudangop kaniya, dili di ay malaglag, kundili adunay kinabuhi nga walay katapusan. Busa higala unsa man ang kondisyon sa imong kinabuhi, niining taknaa.
Kaaway ka ba sa Dios or higala na ikaw sa Dios? Duha lamang ang kapilian, mga kaigsuunan. Higala ka ba sa Dios or nagpabilin ikaw nga kaaway sa Dios? Estranghero ka pa ba gihapon sa Dios or nailhan na nimo ang Ginoo, pinaagi kang Hesukristo? Rebelde ka pa ba batok sa pagdumala ug pagkahari sa Dios or napasiguli na ikaw ngadto sa Dios, pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Hesukristo? Kung ikaw naminaw karon sa radyo nga wala pa gayud ikaw makabig diha kang Kristo, kinahanglan gayud nga masabta nimo kinihigala. Kinahanglan nga mailhan gyud nimo ang Ginoo, pinaagi kang Kristo, or else malaglag gayud ikaw ug wala na gayud ikay paglaom alang sa kaluwasan. Walay kinabuhing walay katapusan kung bulag kini sa pagkahibalo nato ug pagkaila sa Dios. Si Kristo na mismo ang miingon sa John chapter 17 verse 3. Ang iyang giingon, "Ug kini mao ang kinabuhing dayon nga mailhan kanila nga mao ang bugtong tinuod nga Dios ug si Hesukristo nga imong gipadala." Kung mamatay ikaw higala diha sa imong pagkawalay alamag, pagkaignorante, kung mamatay ikaw nga estranghero sa Dios, atubangon nimo ang Dios ingon nga imong maghuhukom. Sama sa giingon ni Richard Baxter, usa ka magwawali. Ang iyang giingon, patalinghugi kamong tanang mga makasasala sa tibuok kalibutan. Mupadayon balang kamo sa paglakaw ug maghunahuna nga kamo makalingkawas? Maunhan ba ninyo ang hustisya sa Dios sa pagdagan? Masuklan ba ninyo ang iyang gahom? Kung dili kamo mudangup kaniya ug muila kaniya karon ingon nga manluluwas, mapugos gayud kamo sa pag-ila kaniya ingon nga kalayo nga nagdilaab hangtod sa kahangturan. Busa ang pulong sa Ginoo nangaliyupo kanimo karon higala. Ayaw na paglangan-langan, ayaw na og paunyai pa or paugmai pa. Walay excuse nga madawat sa adlaw sa paghukom. Sukad karon mga kaigsuunan, maningil na gayod ang Ginoo kanimo kay dili na ikaw ignorante sa kamatuoran. Nadunggan na nimo ang mensahe sa ebanghelyo niining taknaa. Kung imong isalikway kini nga tambag gikan sa pulong sa Ginoo, ang mensahe nga imong nadunggan karon mao ang gamiton sa Ginoo aron sa pagsukmat kanimo sa adlaw sa paghukom. Talikdi ang imong sala, itugyan ang imong kalag sa atong Ginoong Hesukristo nga mao'y nag-antos didto sa krus sa Kalbaryo, nagpaaga sa iyang dugo nga siya lamang ang makahinlo sa imong konsensya ug makapasiguli kanimo ngadto sa Amahan. Dangop kang Kristo, tawag kaniya, ingna siya, "O Dios, kaluyi ako nga usa ka makasasala ug ipadayag ang imong anak diha sa akong kasing-kasing." Ug sa katapusan, alang sa mga isig ka magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo, atong paningkamutan nga mahimo kitang mas suod sa atong Dios. Ug mahimo lamang kitang suod sa atong Ginoo kung makugihon kita nga mamalandong sa iyang pulong. Dili kita matagbaw sa mabaw ug taphaw kaayo nga Kristyanismo. Magpadayon kita igsuon ug samtang maglakaw kita kauban sa atong buhi nga Dios, ato usab nga ipamalita kini sa uban ang mahitungod sa grasya ug kaluwasan sa Ginoo nga iyang gihatag nga libre sa tanan nga mudangup kaniya. Dili kita magpanuko sa paghagit sa mga katawhan ug pag-ingon sumala sa atong teksto, pakig-uyon karon sa Dios ug magmalinawon ka ug moabot diha kanimo ang maayo. Ipasabot nato sa atong mga higala ang dugo ni Kristo nga mo'y mutabon lamang sa ilang sala, ug atong ipasabot kanila nga ang kaluwasan libre kini nga gitanyag sa Ginoo alang sa mga makasasala nga maghinulsol ug mudangup kaniya diha sa pagtuo. Hinaot nga ang grasya sa Ginoo mudagaya sa atong kinabuhi gikan karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.
these days the river I'll cross to be with him who shed his blood for me. Then all the days of carrying my cross shall all be over at last, eternally. Then face to face I shall see my Jesus who died for me. Forever my heart will be rejoicing tirelessly, for I shall be wholly free from sin and misery. My glory, oh, 'tis will be eternally. Trials will come to test every soul, yet I will wait, for he is in control, praying for grace to yield to his decree, contented in his wise hand eternally. Then face to face I shall see my Jesus who died for me. Forever my heart will be rejoicing tirelessly, for I shall be wholly free from sin and misery. My glory, oh, 'tis will be eternally. Walk in his light with hearts set apart. The Spirit's work restoring every part. Mortify sin till Christ I truly see, reflecting his righteousness eternally. Then face to face I shall see my Jesus who died for me. Forever my heart will be rejoicing tirelessly, for I shall be wholly free from sin and misery. My glory, oh, 'tis will be eternally. Work for the King while daylight is here. Toil in the fields with reverence and fear, laying my crowns before his majesty, to rest from all of my work eternally. Then face to face I shall see my Jesus who died for me. Forever my heart will be rejoicing tirelessly, for I shall be wholly free from sin and misery. My glory, oh, 'tis will be eternally. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.